Ang matag usa kanato kabahin sa pagpanday ug sa pagpatunhay sa kalinaw ug wala kini gisangon sa pipila lamang. Kini ang giatagan ug gibugaton nila Governor Edwin Cuyagov Hubahib ug uban pang tinahod nga mga mamumulong sa seremonya sa programa atol sa pag-host sa probinsya sa Davao del Norte sa National Peace Consciousness Month celebration niadtong Setyembre 11, 2023. Gibida ni Cuyagov ang maayong panggobyerno nga nahimong susi sa kalampusan sa Davao del Norte sa pagsustener sa kalinaw usa ka tuig human kini madeklara nga insurgency-free sanglit wala nay natalang recruitment o pagpanghasi ang mga elemento sa New People's Army sa probinsya. Sa mensahe ni Eastern Mindanao Command, Commander Lieutenant General Greg Almirol nga gibasa ni Deputy Commander Brigadier General Consolito Yecla, gibatbat niya ang kamahinungdanon sa diwa sa pagpasiguli ug panagiusa ug sa pagsiguro nga ang benepisyo sa kalinaw dapat matagamtaman sa tanan. Dili sayon ang pagsustener sa kalinaw apan kaya kini kung ang matag usa motuman sa ilang responsibilidad sa pagpatunhay niini. Sumala sa mensahe nila 10th ID Commander Major General Jose Ariel Niembra nga gibasa ni 1003rd IB Commander Colonel Marioni Angkao ug sa mensahe usab ni Area Police Command Eastern Mindanao Commander Police Lieutenant General Filmor Escobal nga gibasa ni Command Executive Officer Police Colonel Ramil Montilla. Una nang giablihan, buntag ni anang adlaw ni Vice President Sara Duterte ang maong Peace Village Exhibit isip pag-obserbar sa Davao Region sa National Peace Consciousness Month. Kauban sa Vice Presidente sila Presidential Assistant for Eastern Mindanao kon OPAMIN Secretary Leo Tereso Magno, OPAPRO Eastern Mindanao Director Attorney Eliza Evangelista Lapiña, Foreign Affairs Assistant Secretary Renato Pedro Villa, si Cuyagov, SM Assistant Vice President for Operations Engineer Jonathan Nick Santos ug uban pang mga dignitaryo. Ang Peace Month base sa Proclamation No. 675 sa tuig 2004 nga nagtumong sa pagsilsil sa mas dako nga kahibalo ug pagsabot sa katawhan alang sa pagsulong sa kultura sa kalinaw sa nasod. Para sa bayan, kini si Junray Villanueva, 1 Davnor News.